Saro ang kagahapon ug ang kasamtangang karon. Beloved consolation, get way to the north of school. Our people waiting history since 1920, moving on and on, consolation. On, beloved consolation, get way to the north of school. Our people waiting history since 1920. Daghang salamat, Sr. San Narciso, sa kagahapon o sa kasamtangang karon na naglimi sa tinubikang bahandi, na nagpadayon sa paglambo, kay idungog nimo ang among mga pag-ampo.